Umano mang patay sa anti-drug operation sa kapulisan kaginihang kadlawon sa Sitio Tunga, Barangay Tangkit sa Dakbayan sa Talisay. Aduna say nangadakpan atol sa gipahigayong one-time big-time operation. Ani ang report. Emosyonal si Lucia Rafanan sa ginangatan siya igsuon nga si Crescencio Rafanan. Wa na'y kinabuhi si Crescencio nga nagbuyod sa agianan silang Pinoyanan. Naposilan patay siya atol sa pagpatuman sa search warrant sa kapulisan sa Talisay City. Kung anong giunana man tao na, mura bang baboy ba? Nga ilagit madapat, gipusasan, niingon sila nga sukol. Kung sa may sukol na, gawa dali na kutsilyo. Laing upat ang isulod na sa sakiran sa punerarya sa among pag-abot. Ug sila matud pa, mga subject usab sa operasyon sa kapulisan. Lakip sa namatay silang Vivian Binculado, Sherwin Dabasol, ug ang magsuong Dwayne ug Jade Bunga. Ato ang pulis, nitok mo sa pultahan mo, tiningon nga, masaman ka ng patintanin niya na. Nawagan na gusto siya, hugon sa ikuan nila. Ay, waman mima, kuan yun, mo rason mi nila, di maslam dawat katarungan, unsay rason niya, way kuan ba, di siya lalagpatay. Apan, gibarugan sa kapulisan nga lehitimo ang ilang operasyon, ug matud pa misukol ang mga biktima ato silang pag-serve sa warrant. Sukol gani sir. Gani doon naman tayo nga nakuha diri nga wa pod madisgrasya sir. Kini lang jud sila kay medyo di namin nahagip nga mga balita nga di gyud pod sila magpadakop nga buhi sir. Suma sa PNP official nga nasakmitan nila og mga armas de fuego ug shabu ang mga subject silang operasyon. Mga kuan gyud sila sir, mga puser diri lugar unya ang mga katawhan na gyud pod diri ang mihatag natog mga reporting sumbong nga may tungod sa aning ilang mga illegal nga activity sir. Samtang lain ang nakala sa Sitio Litmon, Barangay Dumlog sa mga one-time, big-time operation sa Philippine National Police batok sa illegal drugs.